Oh, sa agi mo gingon sa Naka-espera gid na, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa grasya. Oh, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo mga kaidol. So, apa yun na kadusang isda mga kaidol? Kay walay banyera, way sudlanan. Ama tong gisugod ko dito, nga tulog dito. Mura ka to. Kanina ra. Ato dito. Kadulungan. Liman di ay. Patulong na ang kan. Patulong na ang kan, gisugo. Sabon ni day, sabon ni. Aba, Dok, kayo turok. dog, natawag ito, dog, sa ano? Tung. Dito. Wala, lala. Lala. Mabuslot. Ina, okay na rin. Kada ba kayo? Idugangin dong, dugay doy. Dugay pa rin. Una na. Una na. Para matringgag yun. Bagay silang dog, mo ni kasabot ba dito ba? Saka. Saka daw, tungtungan ng banyera dia. Hindi na kamaha natin ang damba. Ilang buwan na. Pwede mag-iso? Tungtungan ng banyera. Ay, tungtungin ang kating dito sa tulog. Pila na ka banyera? Yun. Pila ra? Ah, daghang pila? Ano ba sila magkala tao? Magsakay sa damba. Kaya lang punira. Tira. Wala yung sinupen, nahulman. Way silopin? Sa maron. Doy, ay na kuno na. Diretso na itong kapitan. Gawas mo. Doy, pagbalik mo doy, dalaga na ka doy, silopin doy. Ay, sige, salamat to guys. Tawagin doy, saway sinilda doy. Kumuna, kita ka na ako. Nga, ipa-shiritan doy. Silupin, wala yung silupin. Tara. Berdo ko tras. So mga isda mga kaidol, wala pa dyan na hawas mga kaidol. Ilong press ko ani sa kilid dun. Ilong press, awir sabi ako. So mga kaidol, naabot ang mga banyera mga kaidol. So naabot ang banyera mga kaidol, naabot na. Yan. Naabot na sila, naabot na. Mga kaidol, wala pa yun nahawas mga kaidol. So naabot na sila mga kaidol. Mo, basta pambut mo. Lalabas ko dito. Grabe mo. Mga kaidol, salamat sa grasya mga kaidol. Yata niyo sa dito rin. Ang tabangan na ko alin. Okay, kuga to. Ito man ay yung Aso mga kaidol kay nagahi kayo pa no, tinula. Kanihapon. Dol, lagi dol. Ay signal na dol. Pag sa laod dol, lisod kay signal diri dol. Pag sa laod mga kaidol. Wah, kana may sibo? No. Oh, nan. May sibo na oh.